Tunanang Artikulo 36. Kining artikuluha tun-an sa semana sa Nobyembre 10 hangtod 16, 2025. Pangayog tabang sa mga ansyano. Temang teksto. Magtawag siyag mga ansyano sa kongregasyon. Santiago 5:14. Awit 103. Mga ansyano, gasa nga mga lalaki. Focus. Kung nganong importante nga moduol ta sa mga ansyano sa kongregasyon alang sa espiritual nga tabang. Para po uno, pangutana. Giyon sa pagpakita ni Jehova nga bililhon kaayo para niya ang iyang mga alagad. Bililhon kaayo para kang Jehova ang iyang mga alagad. Iya silang gipalit pinaagi sa dugo ni Jesus. O gitudlo niya ang mga ansyano sa kongregasyon sa pag-atiman nila. Gusto ni Jehova nga mahigugmaong atimanon sa mga ansyano ang iyang mga alagad. Ubos sa pagdumala sa Kristo, ang mga ansyano naningkamot sa pagpaligon o pagpanalipod nila gikan sa espiritual nga kadaot. Para po dos, pangutana. Kinsay ilabinang gustong tabangan ni Jehova? Gimahal pag-ayo ni Jehova ang tanan niyang alagad, pero ilabinang gusto niyang tabangan kadtong mga nag-antos ug naay problema sa espiritual. Iyan ning ginahimo pinaagi sa mga ansyano. Ang Ezekiel 34:15 ug 16 nagingon, Ako mismo ang magpakaon sa akong mga karnero, ug ako mismo ang magpahigda kanila, miingon ang soberanong Ginoong Jehova. Pangitaon nako ang nawala, dadon nako balik ang nahisalaag, pendahian nako ang naangol, ug paligunon nako ang naluya. Apan laglago nako ang tampok ug ang kusgan. Hukman nako sila ug ihatag kanila ang nahiangayng silot. Pero gusto niya nga mangayo tagtabang dihang ato ning gikinahanglan. Niya ng mga panahona, gawas nga kinasingkasing tang moampo sa Dios, makahangyo pud ta sa tabang sa mga magbalantay ug mga magtutudlo sa kongregasyon. Efeso 4, versikulo 11 ug 12. Para po tres, pangutana. Sa unsang paagi makabenepisyo ta sa paghisgot sa responsibilidad sa mga ansyano? Niini nga artikulo, atong hisgutan kung sa unsang paagi gigamit ni Jehova ang mga ansyano aron makadawat tag espiritual nga tabang. Atong tubagon kini nga mga pangutana. Kanos ata angay moduol sa mga ansyano alang sa tabang? Nganong angay nato nang himuon? Ug unsaon ta nila pagtabang? Bisan kung sa pagkakaroon maayo ra ang atong pag-alagad ug wala pa ta magkinahanglag espiritual nga tabang gikan sa mga ansyano, ang mga tubag niini nga mga pangutana makapalalom sa atong apresiasyon sa paagi ni Jehova sa pagtabang nato. Mahibaluan pod nato kung unsay atong buhaton kung moabot ang panahon nga magkinahanglan ta sa ilang tabang. Kanus ata angay moduol sa mga ansyano alang sa tabang? Para po 4, pangutana. Ngano makaingon ta nga ang Santiago 5:14 ngadto sa 16 ug bersikulo 19 ug 20 nagtumong sa espiritual nga sakit? Ang tinun-an nga si Santiago naghisgot bahin sa kahikayan nga gihimo sa Dios aron makadawat tag espiritual nga tabang. Siya miingon, "Duna ba'y masakiton kaninyo? Magtawag siyag mga ansyano sa kongregasyon." Ang Santiago 5:14 ngadto sa 16 nagingon, "Duna ba'y masakiton kaninyo? Magtawag siyag mga ansyano sa kongregasyon o magampo sila alang kaniya nga maghaplas kaniyag lana sa ngalan ni Jehova. Ug ang pag-ampo nga may pagtuo mag-ayo sa usa nga masakiton, ug si Jehova magbangon kaniya. Dugang pa, kung siya nakasala, siya pasayloon. Busa isugid sa dayag ang inyong mga sala sa usag-usa ug pag-ampo alang sa usag-usa aron mga ayo mo. Ang pangamuyo sa taong matarong dunay gamhanang epekto." Ang bersikulo 19 ug 20 nag-ingon, "Mga igsuon ko, kung dunay mahisalaag kaninyo gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyong mahibaluan nga si bisan kinsa nga makapabalik sa makasasala gikan sa iyang sayop nga dalan, magluwas kaniya sa kamatayon ug magtabon sa daghang sala."
Ang konteksto ni ini nagpakita nga si Santiago naghiskot bahin sa espiritual nga sakit. Pananglitan, ang nagsakit giingnan nga mutawag dili sa doktor kundili sa mga ansyano. Naghiskot pud ni nga ang nagsakit maulian kung mapasaylo ang iyang mga sala. Maong klaro nga espiritual nga sakit ang gitumong dinhi. Siyempre, sama sa pisikal nga sakit, naapod tay angang himuon aron maayo ta sa espiritual nga sakit. Pananglitan, kung magsakit ta, matutag doktor, atong isulti ang atong gibati, ug sundon nato ang reseta o preskripsyon nga iyang ihatag. Sa susama, kung magsakit ta sa espiritual, angay tang moduol og ansyano. Isulti nato ang atong kahimtang ug sundon nato ang binasi sa Biblia nga tambag nga iyang ihatag. Mga hulagway para sa parapo 4. Collage. Una, lalaki nga nagsulti sa doktor bahin sa iyang problema sa abaga. Ikaduha, brother nga nagsulti bahin sa iyang kahimtang ngadto sa usa ka ansyano samtang nanglingkod sila sa gawas. Caption. Kung magkasakit ta, muadto ta og doktor. Kung magkasakit ta sa espiritual, angay tang muduol sa mga ansyano. Para po 5, pangutana. Unsay mga ilhanan nga nagkaluyan na ta sa espiritual? Sa Santiago Kapitulo 5, didasig ta ni Santiago nga muduol sa mga ansyano kung gibati nato nga nagkahuyang na ang atong espiritualidad. Ilabi nang importante nga ato ning himuon sa dili pa madaot ang atong relasyon sa Dios. Kinahanglan nga magmatinud-anon ta sa atong kaugalingon. Ang Biblia nagpasidaan nato nga kung dili ta mag-amping, basin maghuna-una ta nga maayo ra ang atong relasyon kang Jehova, pero ang tinuod dili diay. Maunay nahitabo sa ubang Kristohanon sa Sardis. Maong gipasidan-an sila ni Jesus bahin sa ilang espiritual nga kahimtang. Ang usa ka paagi nga atong masusi kung okay pa ba ang atong espiritualidad, mao ang pagtandi sa kalidad sa atong pag-alagad karon ug sa atong pag-alagad kaniadto. Pwede natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Naayan na ba kong mubasa sa Biblia ug mamalandong? Dili na ba ko regular sa pagtambong sa mga tigom ug kapuyan ng mangandam niini? Dili na ba ko dasig sa pagsangyaw? Nahurot na ba ang akong panahon sa paglingaw-lingaw o sa paghuna-hunag material nga mga butang? Kung oo ang atong tubag sa bisan asa niini nga mga pangutana, posibleng nagpakita ni nga nagkahuyang na ang atong relasyon kang Jehova. Kung ato ning baliwalaon, lagmit mosamot ang kahimtang. Busa angay tang mangayog tabang sa mga ansyano. Ilabi na kung nakita nato nga dili nato kayang tabangan ang atong kaugalingon o kung nakahimo na tagbutang wala uyuni ni Jehova. Para po 6, pangutana. Unsay angay buhaton ni adtong nakahimog seryosong sala? Siyempre, kung naay makahimog seryosong sala nga pwedeng mahimong hinungdan nga ang usa matangtang gikan sa kongregasyon, angay siyang mutuol og ansyano. Nagkinahanglan siyang tabang aron mabalik ang iyang maayong relasyon kang Jehova. Pasayloon lang ta ni Jehova sa atong mga sala kung mohimo tag mga buhat nga nagpakitag paghinulsol. Buhat 26:20. Apil niini nga mga buhat ang pagduol sa mga ansyano kung nakahimo tag seryosong sala. Para po 7, pangutana. Kinsa pay nagkinahanglag tabang sa mga ansyano? Dili lang kadtong nakahimog seryosong sala ang ginatabangan sa mga ansyano, kundili kadtong naluya sa espiritual. Pananglitan, tingali na listan kapag ayo nga suplan ang sayop ng mga tingwa. Basin mas lisod pa gyud ni ilabi na kung sa wala pa ka mahimong alagad ni Jehova na adik ka sa droga, nagtanaw pornografiya o immoral o pagkinabuhi. Kung mao, ayaw pagduha-duha sa pagpangayog tabang. Pwede kang makikistorya sa ansyano nga anda maminaw nimo, muhatag og praktikal nga tabang, ug magpasalig nimo nga mapalipay gihapon nimo sa Jehova basta dili ka magpadala sa sayop nga mga tinguha. Kung nag-uol ka kay nagsigig balik-balik ang imong sayop nga tinguha, mahimo kang pahinumduman sa mga ansyano nga nalipay sa Jehova nimo kay nangayo kag tabang ug gusto nimong ampingan ang imong relasyon kaniya. Para po 8, pangutana.
Kinahanglan bang makikistorya ta sa mga ansyano bahin sa tanang sayop nga atong mahimo? Ipatinaw. Dili kinahanglan nga muduol dayon ta sa mga ansyano sa matag higayon nga makahimo tag sayop. Pananglitan. Ibutang ta nga nasultihan nimog sakit ang usa ka igsuon. O tingali, wala ka makapugong sa imong kaugalingon ug nasuko ka pag-ayo. Imbis mo duol dayon og ansyano, pwede nimong ipadapat ang tambag ni Jesus nga makigdait sa imong igsuon. Pwede kang mag-research bahin sa kalumo, pailog, ug pagpugong sa kaugalingon aron nga mas mapakita pa nimo kining nindot nga mga hiyas. Pero kung dili gihapon nimo masulbad ang imong problema, pwede ra kang mangayog tabang sa mga ansyano. Sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Filipos, gihangyo ni Apostol Pablo ang usa ka wala nganli nga brother nga tabangan si Euodia ug Sintike nga masulbad ang ilang dili pagsinabtanay. Sa samang paagi, pwede pud kang matabangan sa usa ka ansyano sa inyong kongregasyon. Nganong angay tang mangayog tabang sa mga ansyano? Para po 9, pangutana. Nganong dili ta angay maulaw nga mangayog tabang sa mga ansyano? Kung nakahimo tag seryosong sala o kung mibati ta nga dili nato kayang suklan ang sayop nga mga tinguha nga kinahanglan tag pagtuo o kaisog sa pagpangayog tabang sa mga ansyano. Tingali maulaw ta sa pagbuhat ni anak. Pero nganong kinahanglan nato ng himon? Kay pinaagi sa pagsunod ni ini nga kahikayan ni Jehova, atong gipakita nga misalig ta niya ug sa iyang mga instruksyon nga makatabang nato nga magpabiling lig-on sa espiritual. Atong giila nga gikinahanglan nato ang iyang tabang aron dili ta makahimog sala. Ug kung nakasala ta, madawat nato ang kaluoy ni Jehova kung atong itug-an ang atong sala ug hunungon ang pagbuhat niana. Ang Proverbio 28:13 nagingon, siya nga nagatabon sa iyang mga sala dili mulampos. Apan kadtong mutug-an sa iyang mga sala ug mubiya niini kaluyan. Para po Gis, pangutana. Unsay mahitabo kung itago nato ang atong mga sala? Dako gyud kaayog kalainan ang pagtug-an ug ang pagtago sa atong mga sala. Kung atong itug-an sa mga ansyano ang atong mga sala, pasayloon ta ni Jehova ug mabalik ang atong maayong relasyon kaniya. Pero kung ato ding itago, mas musamudra ang kahimtang. Dihang gitago ni Haring David ang iyang mga sala, nag-anto siya sa espiritual, emosyonal, ug bisan sa pisikal. Sa pag-ilustrar, mas musamot ang atong sakit o injury kung dili dayon ta magpatambal. Sa susama, mas musamot ang atong problema sa espiritual kung dili dayon ta muduol sa mga ansyano alang sa tabang. Dili gusto ni Jehova nga mahitabo na maong gidasig ta niya nga husayon ang mga butang pinaagi sa pagtug-an sa mga ansyano aron mabalik ang atong maayong relasyon kaniya. Isaias 1, versikulo 5, 6 ug 18. Para po 11, pangutana. Kung atong itago ang atong seryosong mga sala, unsay posibleng epekto niini kadto sa uban? Posibleng maapektuhan ng uban kung atong itago ang atong seryosong sala. Mahimong mapugngan nato ang paglihok sa balang espiritu diha sa kongregasyon o posibleng mamiligro ang kalinaw sa mga igsuon. Maong kung nahibaluta nga naay igsuon nga nakahimog seryosong sala, angay nato siyang dasigon nga itug-an kini sa mga ansyano. Kung wala gihapon siya mutug-an human sa igo-igo nga panahon, kita ang mutug-an sa mga ansyano. Kay kung dili nato nahimuon, makasala pud ta kang Jehova. Ang atong gugma o pagkamaunungon kang Jehova mao'y magpalihok nato sa pagsulti sa tinuod. Makatabang na nga magpabiling hindo ang kongregasyon ug matabangan nato ang nakasalang igsuon nga mabalik ang iyang maayong relasyon kang Jehova. Unsaon ta pagtabang sa mga ansyano? Para po 12, pangutana. Unsay ginahimo sa mga ansyano aron tabangan katong luya sa espiritual? Ang mga ansyano gihatagag responsibilidad nga tabangan katong mga luya sa espiritual. Kung nakasala ka, basin musukra silag mga pangutana aron mahibaluan nila kung unsa gay imong gihuna-huna o gibati. Matabangan nimo sila kung imong isulti ang tanan. Bisan paglisod ni para nimo kay wala ka maanad nga isulti sa uban ang imong gibati
o maulaw ka sa nahitabo. Ayaw ka bala ka nga basig magpasagad na lang kag sulti. Hog, size, tres. Ang mga ansyano dili maghuna-hunag negatibo bahin nimo. Hinuon maminaw silang maayo ug maningkamot nga masabtan ang tanang detalye, una sila mohatag nimo og tambag. Nahibalo sila nga nagkinahanglag panahon ang pagtabang sa espiritual. Maong tingali, dili kay kas-ara kanila istoryahon. Hinuon, mapailubon silang mutabang nimo hangtod nga masulbad ang imong problema. Para po 13, pangutana. Sa unsang paagi ang pag-ampo sa mga ansyano ug ang ilang binasi sa Biblia nga tambag makatabang nato? Dihang mutuol ka sa mga ansyano, maningkamot sila nga dili dugangan ang kabugat nga imong gibati. Hinuon moampo sila para nimo ug madasig gyud ka sa gamanang epekto sa ilang mga pag-ampo. Sila pod maghaplas kanimo lana sa ngalan ni Jehova. Santiago 5, versikulo 14 ngadto sa 16. Kini nga lana nagtumong sa makapadasig nga mga pulong diha sa Biblia. Gamiton sa mga ansyano ang maong mga pulong aron hupayon ug tabangan ka nga mabalik ang imong maayong relasyon kang Jehova. Ang binasi sa Biblia nga tambag nga ilang ihatag makapalig-on sa imong determinasyon nga padayong himuon kung unsay husto. Pinaagi niini, samag madungog nimo ang tingog ni Jehova nga nagingon. Kini ang dalan, lakaw mo niini. Isaias 30:21. Para po 14, pangutana. Base sa Galatia 6:1, unsaon pagtabang sa mga ansyano kadtong nakahimog sayop nga lakang? Ang Galatia 6:1 nagingon, mga igsuon, bisan ko nang usa ka tawo makahimog sayop nga lakang ug wala makamatikod niini, kamong hamtong nga mga Kristohanon paningkamuti nga tul-iron siya sa malumong paagi. Apan bantayi ang imong kaugalingon, kay basig matintal sab ka. Ang usa ka Kristohanon nga nakahimog sayop nga lakang, wala na makasubay sa matarong nga mga sugdanan sa Dios. Tingali nakahimo siyang sayop nga desisyon o nakalapas sa balaod sa Dios. Ang gugma magpalihok sa mga ansyano nga tul-iron siya sa malumong paagi. Ang Gregong pulong nga gihubad og tul-iron pwedeng magtumong sa pagtul-id sa nalisang nga bukog aron maulian ni. Ang usa ka maayong doktor maningkamot sa pagtul-id sa nalisang nga bukog nga dili ra kaayo masakitan ang pasyente. Sa samang paagi, ang mga ansyano maningkamot sa pagtul-id sa igsuon nga nakahimog sayop nga lakang, pero ilan ang himuon sa paagi nga dili makahatag niyag dugang kasakit. Ang mga ansyano ipahinumduman pod nga bantayan ang ilang kaugalingon. Samtang maningkamot sila sa pagtul-id nato, ilang ginahinumduman nga sila pod dili ihingpit o posibleng makahimog sayop nga lakang. Imbis mahimong mahukmanon o maghuna-huna nga mas labaw o mas matarong sila, maningkamot ang mga ansyano nga mahimong mapainubsanon o magpakitag kaluoy. Mga hulagway para sa parapo 13 o 14. Collage. Una, ang doktor nga gipakita sa miaging hulagway nag-eksamin sa abaga sa lalaki. Makita diha sa bungbong ang resulta sa X-ray sa abaga sa lalaki. Ikaduha, ang ansyano nga gipakita sa miaging hulagway ug ang usa pa ka ansyano na gamit sa Biblia aron dasigon ang brother diha sa iyang balay. Ang brother malipayong namati sa mga ansyano. Caption. Gamiton sa mga ansyano ang Biblia aron lig-unon ug hupayon ta. Para po 15, pangutana. Unsay pwede natong himuon kung naatay problema? Makasalig yun ta sa mga ansyano sa atong kongregasyon. Gibansay sila nga dili ipanulti ang kompetensyal nga mga butang ug ibase ang ilang mga tambag gikan sa Biblia imbes sa ilang kaugalingong opinyon. Nahibalo pod sila kung unsay himuon aron padayon tang matabangan sa atong mga problema. Bisag ang mga ansyano lain-laing kinaiya o mga eksperyensya, makaduol ta kang bisan kinsa nila aron isulti ang atong mga problema. Syempre, dili ta moadto sa lain-laing mga ansyano aron lang mangitag tambag nga gusto natong madungog. Kung nato nang himuon, maparehas ta ni atong mga tao nga gusto lang magpagitik sa ilang dalunggan imbis mukat-on sa maayong pagtulunan sa pulong sa Dios. Ikaduhang Timoteo 4:3.
Dihang moduol ta sa usa ka ansyano bahin sa atong problema, tingali pangutan-on ta niya kung kinsa na nga mga ansyano ang atong giduulan ug kung unsang tambag ang ilang gihatag. Ug tingali mapainupsanon pud siyang mokonsulta sa ubang mga ansyano. Atong personal nga responsibilidad. Para po 16, pangutana. Unsay atong responsibilidad? Ingong mga karnero sa Dios, gibantayan o giatimanta sa mga ansyano. Pero dili ta nila butan kung unsay gusto natong himuon. Personal nato nga responsibilidad ang pagsunod sa matarong nga mga sukdanan sa Dios. Manubag ta sa Dios sa kung unsay atong ginasulti o ginabuhat. Pero uban sa iyang tabang, makapabilin tang matinumanon. Busa, imbis nga butan ta sa kung unsay gusto natong buhaton, gamiton sa mga ansyano ang Biblia aron tabangan ta nga masabtan ang panghuna-huna sa Dios. Kung atong sundon ang ilang binasi sa Biblia nga tambag, atong mabansay ang atong katako sa panghuna-huna aron makahimo tag maalamong mga desisyon. Hebreohanon 5:14. Para po 17, pangutana. Unsay angay natong determinasyon? Dako gyud kaayong pribilehiyo para nato nga mahimong alagad ni Jehova. Gipadala ni Jehova ang maayong magbalantay, si Jesus, aron lukatunta og hatagag kahigayunan nga mabuhi hangtod sa hangtod. Juan 10:11. Ug pinaagi sa mga ansyano sa kongregasyon, gituman ni Jehova ang iyang saad. Hatagan mo nakog mga magbalantay nga mulihok sumala sa akong kabubuton. Ug sila magtagana kaninyong kahibalo ug laom nga pagsabot. Jeremias 3:15. Kung naluya ta o nagsakit sa espiritual, dili ta angay maulaw nga mangayog tabang sa mga ansyano. Hinaot nga magmadeterminado ta nga pahimuslan pag-ayo ang kahikayan ni Jehova sa pagtabang nato pinaagi sa mga ansyano. Unsay imong tubag? Kanus ata angay muduol sa mga ansyano alang sa tabang? Nganong angay tang mangayog tabang sa mga ansyano? Unsaon ta pagtabang sa mga ansyano? Awit 31. Maglakaw ta uban sa Dios. Katapusan sa artikulo.